guys, nahuman na tayo sa atong paghinlo sa atong lubi guys. Intero adlaw ko diri naghinlo sa atong kalubihan. Nindot na kayo guys ang atong lubi, nahinluan na. Og sunod na itong ipakita sa inyo guys, dito ta sa bukid sa Tabon-Tabon kay magtapok po tag mga lubi dito kay na mga puwak atong tigumon. Og daghang salamat sa inyong tanan. Ayaw kalimti mag-like, comment and subscribe. Diri ra ko taman. Bye.